Okay, good morning brothers and sisters. So, naaday ko karon sa Kambuyo nako sa mong balay. Nalang ko i-share gamay no. Lahi ra gyud kumbaga kuan ba kani bang makauban nato atong pamilya panahon sa pag daig or devotional. So, nalang ko kumbaga na-remind lang ko ba sa una sa bag-o pa mi nga nangalagad sa Ginoo, dili man gyud malikayan ng mga reaksyon no, labi na kung kanang wala ta kasabot sa pamagi sa Ginoo, wala ta kasabot sa gitudlo sa alagad sa Ginoo, nagi na mga reaksyon. Then sa una nitabo labi na gyud sa akong amahan, kusog to siya mo reklamo, kusog siya mo kontra, kusog siya mo sukol sa alagad sa Ginoo ba. Pero anak kanindot lang panahon bitaw sa ini kabuntag ang among buhaton gyud mag-usa mi, mag-devotional mi. Then human sa mo devotional, so ma-okay ra ang tanan. Ana ko nga nanguan ba nga nag-remind ko sa Ginoo ba nga unsa ka powerful kining maghiusa ta sa pag devotional, maghiusa ta sa pagdaig sa Ginoo. Bisan pa man unsay attack sa yawa sa atong kinabuhi sa hunahuna nga kumbaga dili ta kasabot sa paagis Ginoo, pero sa diha nga atong i-daig ra sa Ginoo, o kumbaga anha nga kanang attack sa yawa mabungkag ra na siya, o tanang injection sa yawa mabungkag ra na siya once nga atong i-duol ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. So muna nga main ko sa matag usa labi na sa makigsunan kung naman galing tay mga pamilya nga wala pa diya sa Ginoo, wala pa mangalagad sa Ginoo, or bisan man naa sa Ginoo pero nagya po yung mga kagubot, nagya po yung mga kakulian, or nagya po yung mga unan ba dili maayo nga panghitabo. So wala gyud lain nga solusyon ana mahigson kundi ato gyud nang iduol sa Ginoo panahon labi na sa devotional ato nang buhaton, adto nato na isinggit sa Ginoo, ato nato na isumbong sa Ginoo. Kumbaga tanan nato nga kanang gikinahanglan. So wala mo gilayan nga makatabang nato Ginoo ra man gyud. So mo na atong buhaton no kung naman tay mga problema sa Ginoo ra gyud ta moduol. So malang to muna nga atong seryosoon nato ning devotional no, kay dako gyud sa kahimuan atong seryosoon atong pagduol diya sa Ginoo. Okay, so that's all. God bless and bless God. Good morning.